Hello mga kakiyat. For today's video mga kakiyat, mag-in-English challenge me. Ako ang Bisayon, iyang in-English on ni Kajin. Oh, pero kibaw ra ko. Nakakibaw pa siya mo pabag sa Bisaya niya, iyang in-English on. Oh, Sige kibaw mga ra kakiyat, ko. ato siyang testingan. Unsay iyang nakatunan dito sa eskwela. Basin matinuon. Sige mga kakiyat, mag-in-English challenge to. Ako ang Bisayon, in-English on ni Kajin. Oh, Mga kakiyat, sige. Logo ni. Nauna po siya sa tubaw po siya sa makanan. kibaw ay. May sigaw si sa isang ito. Ako siya po tanong mga kakiyat. Kung sa English sa isda eh. Fish man, yun na. Alam mo yun. Dide kan. Dide mana fish. Dili. Isa rin. Ano? Oh, wala. Ang fish ko na English ko sa isda mga kakiyat. Fish ko anak ko lang. Ayan. Sa English sa langgam. Bird na lang. Fly. Bird na mo. Sa English langgam? Fly yung bird. Bird na mo. Kaya fly. Saan ta? Ayan. Ayan. Sa English sa baka. Ikaw mo naman. Ano? Iro. Ano naman? Ha? English sa ano sa English sa buhaya? Oh. Ano sa ihop sa crocodile? Buhaya. Diba? Ano sa ihop sa crocodile ba? Ano sa siya? Anak kami wave. Anak. Mana? Naon. Anak ko naman kaya. Anak ko. Sa anak? Anak ba? Ano sa ihop sa buhaya? Anak? Oh, anak. Anak dahil ko naman kaya. Anak. Ano sa English sa itik? Wak, wak. Wak, wak. In English sa itik ko. English ay tikay. Dakli. Hindi ko na mo. Mana rin. Ano nga? Dili, mana rin. Dili, mana. O ano, mag-itik ko. Sa in English sa tiro. Nga, uy, kasi yun, uy. Ano sa man? Aso. Aso. Aso ko na in English. Aso mo na. Aso ko na in English sa iro mga kaya. Aso day, in English sa iro. Dog, daan. Dog. Dog, mana? Arf, arf. Arf. Ay, in English ko na sa iro mga kaya. Aso. Tahanan sa stilan. Nagalag. Yaman, ana din ang iro. Arf, arf. Arf, arf, arf. Arf, arf. Sa English sa bangka. Sa English sa iro. Iring. Ay, English ay iring. Kanang cat. Anak nila yung piring. Nag-iring si Katsino lagi. Sa English sa bitin. Snake. Ganun. Ano rin? Unsa in English sa kan
Unsay unsay in English sa tiki? Tiki. Di siya gibawas tiki mga kaki toko. Sa English toko. Namuan siya. Ngayon ang bird. Play. Pura maguryon. Pura magkanang kina. Mura magpiso we. Di murag piso sa bird ba. Oh. Nakanang dakman. Anak din. Mura nagkukundahi lagi. Dakman ang mga Yeah. Ing- Salamat sa subscribe, follow, share mga thank you. God bless. Bye-bye.